sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Davao City. Ang ito matatampo nagdasingan nga Novi. Sorry, Harvey. Pero dili na ko. Buwag na ta. Ha? Nga naman, Novo. Sabi sa ako. Wa! Gipulaan na lang gid ko. Novi. Ay naunsa ka baya, Novi. Ikaw, no? Naay tarong nga lalaki, imo lang yung usikan. Mas usik sa panahon kung padayono na mo ang among relasyon, ma. Unya kay bawo ko kung wa na ko'y gusto niya. Ay naunsa ka baya, oy. Oy, day. Pila na intawi edad nimo, oy. 29 ka na. Ha, sige ka. Maguwang daga magid ka ng imong kalaki, ba? Uy, simba ko ka uroy, ma. Ambot bitaw, ma, uy. Na ako ipangita sa usa ka lalaki nga wa pa nako makit-i sa mga nauyab nako. Unsa man gid ay gusto nimo sa usa ka lalaki, nak? Ha? Unsa? Manay gusto nimo sa usa ka lalaki, day. Gwapo, nindot og lawas, kwartahan, og butan. Oh, unsa may katawanan, ana? Oh my gosh, girl. Wa ka magunahuna nga wala na ma-exist ng iyon anak nga lalaki. Ha? Perfect na nang imong gipangita, girl, oy. Ug why perfect nga lalaki? Ha, basta. Be positive lang, good. Moabot na lagi na nako ng tawhana. Basin og tungo sa sobra nimong kapilian, ha? At to gid ka pauli ni Don. Ew! Si Dondon, gyud? Hoy, excuse me, girl. Bisan pag kami na lang duha sa tibuok kalibutan, dili gid oray ko mopatol anak niya, no? Ay, panganda ka na, girl. Nakagusto ba na nimo? Ha, sigurado ko, girl. Never ko magkagusto anak niya. Tanawa na ko ng tawhana. Lago kayo tanawon. Murag way ligo-ligo. Hugawan yung kung magtanaw niya ay. Napay buhok o, taas ka ayo, way tupi. Murag way atimans ka o galingon, uy. Hunya, magsige pag yung absent din sa trabahoan. Maong never, as in never, ever yung kung magkagusto anak niya. Uy, girl, hinayan na tiwag ni mo, uy. Itanaw ba siya, uy. Ay da, mayo na mahibaw siya nga dili yung kung magkagusto niya. Never. Uy, ala. Unsa namang oras? Uy, patay. Alas 8 naman di ay. Magdali ko. Oh. Uy. Kadakan pag missed call ini. Si Dondon. Sa mukha gid ining tawhana, uy. Maligo na ko. Ato na ko, ma. Magdali ko, kay late na kaayo ko. Nak, magdagpayong na. Kay baga kayong dagom. Ayaw na lang, ma. Ato na ko, ma. Uy, girl! Kapasama di mo, uy. Ang, naabtan man yung kusuwan. Wala lang sa kumakadagpayong kay nagdali man ko. Novi, in my office, now. Oh, Hala ka, girl. Oh, pero lagi ito gisapot sa sir. nga naman ka, ha? What happened to you, Novi? Sir, nalate ko kay... Kalimutaga, gihatagan ti kang chance. I gave you 2 months to prove us nga deserve ni mo nga ma-regular din he. I told you nga dili ko gusto late. Pero ikapila na ni mo nga late kung si manahuna, ha? Sir, sorry, sir. I'm trying my best, sir, pero... Nahibaw ka ba nga dugay na unta kung nakadecide
nga i-end na ang imong contract. Pero swerte ka. Kay naitaw nga magsige og dupa nimo. Siya mo inihatag nimo og second chance. Ha? Kinsa man, sir? Kaya akong pasalamatan. Si Dondon. Oh, unsa? Si Dondon? Oh, sir, ayaw pag-joke, sir. Unsa gud tayo katungod ni Dondon? Imposible kaayo nga ikaw nga among-amo maminaw lang sa usa ka trabahante? Basta, Novi. Last chance na lagi din nimo, okay? Malate ka pa gani. Sorry. Pero pangita na lang og lain trabaho. Sir. Imposible kid kayo ang gisulti ni sir. Kinsa naman in taon si Dondon uy nga mopatuo siya. At last! Andyan! Makahatagid ko! Ha? Kasayo pa alas 3 pa gani. Alas 5 pa atong out. Ay, wonder time ko, Day. Kay, nakoy date ka ron. Oh, good for you. Oh, ikaw, girl. Galaw-galaw din. Mabiya anak ka. Amaw. Usog ka paghapon sa uwan, oy. Kanina naman yung buntag ni Uwana. Wala ba ko'y payong? Gisip-on na ba kong sukod? Novi! Ay! Share tag tayo mo! Ayaw na. Okay na ko. Basa ka na kay kaganina. Nya, mabasaan sa karon. Dali na, ihatod ka. Maunsa niya ka kung magpauwan sa ka. Ang sabay labot ni mo? Oh, Muuli kog ako. Og wa kay labot bisag maunsa pa ko. Tugnawa, uy. Tanawa, takigan ka na. Kahit ka man gudug, kiinganapit ka nga pagdalaging payong. Pagit ka na minaw na ko. O niya ang saman. Naibaw na ba imong amo nga dili ka maka-duty karon? Oo, ma. Nag-text ako. Ako unang ablihan. Kinsa man kaharon. Katugnaw. Makalagot, uy. Maayo pag nisugot na lang ko nga ihatod ko ni Dondon, ta. Wow, na ko hilanti. Tanak. Oh, ay Novi. Dondon? Ngano ni amang ka? I heard nga gilantan ka. O medyo na guilty ko nga wa ko mamugos gud nimo nga ihatod ti ka. Di unta ka mahilantan. Mong ni ako nagdakog prutas o gusto ko nga muatiman nimo para maayo kag dali. Ngano man ko? Mura man og tipaspas ang akong heartbeat. Novi, nak. Dili man lang ka magpasalamat sa imong amigo. Salamat. Salamat di ay. Dali, lingkod. Sure ka nga mo-duty na ka? Kaya na nimo? Kaya na lagi na ako. Ayaw ka bala ka. Okay na gyud ko. Pwede na, dili na ko ni mo ati manon. Dili ka na angay makonsensya. Kuhaon ti ka diha. Ha? Dungan tagad to sa office. Hoy, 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 hoy! Maray sige na yung magkuyog-kuyog ni Dondon. Ambot lang niya, uy. Kalit man lang siya kamaayo na ako. Hoy, girl. Karon pag kita ni mo ha nga, ni-smile ka nga si Dondon ang istorya, ha? Unsa man? Nakagusto na ka niya? Oh, wa, uy. Okay naman di ay siya isip amigo o dihara ko to ba? Ay, girl, speaking of, girl, siya na! Si Dondon! Hala,
Nagpatupi siya. Limpyo kayo siyang tanawon. Kagwapo niya. Oh, my girl! Nikidat siya ni mo. O, nisinya siya sa imong phone. May text di ay siya, girl. Makigistorya siya na ako after sa duty. I love you, Novi. Don. Karon pag ko nga doon ay kaisog nga musulti ni mo ini. Dugay na ko nakagusto ni mo. Una palang adlaw sa imong pag-duty sa office. Di gina ko malikayan nga makatutok yun ko ni mo. Don. Uwa man mo ang lalaking akong gipangita. Oo, gwapo ka pero dili kay ka na lang akong gipangita. Nov, Pero nga nalipay man ko si magisulti karon. Novi, imo ra lagi kong gitutukan lagi. Bahala na. Ha? Unsay bahala na? Mahal na sa tika, Don. Nakita na ko kung unsa ka kamaayong tao. O unsa ko di mo kapinangka. Pero in denial ko sa kong kaugalingon kay wa ni mo ang akong gipangita sa usa ka lalaki. Pero dili na ko ikalimot ka mahal tika. I love you, Don. So, kita na? Oh, kita na. Yes! Todi ay, karon nga gisugot ako nimo. Nakitugan nimo. Actually, kamera sa atong amo ang nibawa ni. Ha? Unsa man ha? Na ako'y share ining company nga atong gitrabuhan. Unsa? Ug maong magsigi ko og absent. Kaya na ako'y negosyo nga giatiman sa probinsya. Og salamat, Domvi. Salamat kay gidawat ko niyo bisag wa ka mahibaw sa tinuod akong kahimtang. Salamat. Don. Wa gid damha nga ma-inlove ko ni Don. Dili gid ta makabuot kung kinsay atong higugmaon. Karon, mabdos na ko sa ikaduha namong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.